Buntag mga kaigsunan ni ana usab kita aron sa pagpadangat sa pulong sa Dios karon atong hisgutan kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa diablo sumala sa kasulatan. Karon moadto ta sa mga anak sa Dios nga gisulti kabahin sa Biblia. Atong basahon karon ang 1 John chapter 3 verse 9 matud pa dinhi, no one who is born of God will continue to sin. Because God's seed remain in them, they cannot go on sinning. Because they have been born of God. Amen. So unsa daw? Pag doon na kita'y binhi, doon na tay seed nga gikan sa Dios, dili kita magpadayon sa pagpakasala. Para mahimo tang anak sa Dios. Ingon ana ang anak sa Dios. Kinahanglan maangko nato ang binhi aron kita dili magpadayon sa pagpakasala. Karon unsa man ang binhi? No? Kay kung atong basahon diya sa Lucas chapter 8 verse 11, unsay giingon? Unya gipasabot ni Hesus ang kahulugan sa sambingay, mingon siya, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Amen. Unsa daw ang binhi? Ang binhi mao ang word of God. So mao nang kinahanglan nga aduna tay pulong sa Dios kay pinaagi niini mao ni mag-lead sa atua aron dili na kita magpakasala. Amen po ba? No? Bisan ba man din sa 1 Peter chapter 1 verse 23, unsa pay giingon sa Dios dinhi? Kung doon na kay pulong sa Dios, no? Gawas ka dili ka magpadayon sa pagpakasala ug mahimo kaniyang anak, unsa usab ang giingon dinhi? So atong basahon diya sa 1 Peter chapter 1 verse 23, unsay giingon ri? Kay nataw na kamo pag-usab og kini nga pagkatao dili pinaagi sa inyong ginikanan nga adunay kamatayon kundi pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi ug walay katapusan. Amen. So kinahanglan nga mataw ta pinaagi sa pulong, no? Pinaagi sa pulong. Kay ang pulong mao ni dunay gahom nga muusab nato. So kung mahimo tang kung mausab ta, nagpasabot nga kita na himong born again, dili pinaagi sa tawhanon, kundi pinaagi sa pulong sa Dios. So, mao nang kinahanglan nato masabtan ang pulong sa Dios. Amen po ba? No? Bisan pa man dinhi sa John chapter 10 verse 35, unsa ang giingon sa Dios dinhi? No? Matod ba ni kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios ug ang kasulatan dili man gayud masayop. Wow, kanindo